Yes, man. Ya Rastafari. Oy. Yo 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 yo. Oy. Oy yo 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 yo. Oy. Ya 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 ya. Yes, man. Ya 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 ya. Saman. Eskinadahang, istorya dahang nadani. Nagsugot sa Kuriyaw, si Hangto na imog bisyogani. Abi nila sayon, abi nila walay doubt. Pero ang kaugmao ni nahinay nagkayot. Mga damgosaw na klaro kaayutan. Awon karon na lubong sa sayop nga desisyon. Dilitanan nga uso ang ay sundon dayon. Kayang sayop nga lakang lisod na usbon. Dahon nga ginadili nga nung dagan madani. Kung kay balountan magdala sa atong biyahe. Pilia ang dalan nga klaro ang padulngan. Kayang kaugmaon dili dapat masayangan. Yo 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 yo. Oy yo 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 yo. Oy ay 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 ay. Yes man. Yes man, yes man, yes man, ay ay ay. Yes man. Yes man, yes man, yes man, ay ay ay. Yes man. Naiuban mo ingon wala ray problema. Pero tanawa ang epekto sa hunahuna. Mas maayo ang kusog gikan sa pangandoy. Dili sa butang nga makawala sa kontrol. Na amigo magtinabang ay dili magdas sa sayop. Tinod nga barkada mo tabang kung hapit na matok. Ang tinuod nga daog kay limpyo ang panglantaw. Ligo ng kasing-kasing bisan unsag pagsulay. Yo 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 yo. Oy yo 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 yo. Oy ay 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 ay. Yes man. Huna-huna usa ang ugma. Ayaw dali magpadala. Ang kinabuhi regalo. Bantay ug gampingan. Inalahon nga ginadili nga nung dagan madani. Mas nindot ang kinabuhi kung klaro ang direksyon. Pilia ang dalan nga walay pangmahay. Kayang kaugmaon nimo ikaw ray magbuot. Oy yo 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 yo. Oy yo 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 yo. Oy ay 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 ay. Yes man. Yes man, yes man, yes man, ay ay ay. Yes man. Yes man, yes man, yes man, ay ay ay. Yes man. Una-una usa ang ugma. Ayaw dali magpadala. Ang kinabuhi regalo. Bantay ug gampingan. Pinalahon nga ginadili nga nung dagan madani. Mas nindot ang kinabuhi kung klaro ang direksyon. Pilia ang dalan nga walay pagmahay. Kayang kaugmaon nimo ikaw ray magbuot. Boy yo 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 yo. Oy boy yo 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 yo. Oy ay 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 oy ay ay. Yes man. Yes man, yes man, yes man, ay ay ay. Yes man. Yes man, yes man, yes